Mga igsuon, siguro sa atong pagbasa ni pagkadungog sa atong pagbasa karon, murag dili kita makakita sa kaimportansya sa maong kabahin sa pagbasa tungod kay wala na may question kanato ang pagka-Mesiyas, ang pagkamanunubos ni Jesucristo. Apan kining maong pagbasa, importante, labi na sa panahon sa mga apostoles, diin daghan kayo ang dili mo dawat kang Kristo nga siya gayud ang Mesiyas, hilabi na ang mga iskreba. Kining maong pangutana nahitabo human ang transfiguration ni Kristo. O kibalo kita nga diha sa transfiguration, nagpakita si Moises o si Elias diha kang Kristo. Busa, kining maong pangutana, daghan kayo og meaning. Una sa tanan, mingon kita nga kining pangutana sa mga eskreba, nagpasabot nga si Elias muuna gayud pag-abot kaysa Mesiyas. Unya, kung si Elias wala pa niabot, nga numan nga si Kristo mahimong Mesiyas. So, kana ang lantaw nga pagdawat nga si Elias wala pagyud niabot alang kanila. Ikaduhang pasabot ni ning maong pangutanaha nga kung niabot na si Elias o kung diha sa iyang pag-abot, mga kaigsunan, pag-abot ni Elias, ang dako kayong question nga kung kini nahitabo panahon sa transfiguration na nabali ang dagan niabot una si Kristo kay kang Elias, kay si Elias naaman sa transfiguration. So kung kadto ang maong higayon sa pag-abot ni Elias, then naguna si Kristo nga Mesiyas kay kang Elias, dili mao sa gitagna o sa gisaysay sa mga pagbasa. So, dili gyud siguro Mesiyas si Kristo. Ang ikatulo nga meaning sa mga pangutana, nga kung si Elias niabot na, o ang papel ni Elias sa pag-abot, diha sa basahon ni Malaki, that He will restore order and give justice, restore justice, and teach people the meaning of true worship. Then, nga naman, nga pag-abot ni Kristo, gipatay manoon siya. So asa man ang pag-restore sa hustisya, diha sa panahon ni Elias. Kini mga kaigsunang pangutana, nindot nga atong pamalandungan. Mao nga ang tubag ni Kristo nga si Elias niabot na, apan ang nahitabo sa pag-abot, instead of restoring, wala sila modawat kang Elias ug ila ganing gipatay. Umingon siya nga mausap ka na ang mahitabo sa pag-abot sa Mesiyas. Gi-reject nila si Elias, ugusab ang Mesiyas, ilang i-reject. Busa ni ending nga itong pagbasa sa pag-ingon nga, nakasabot sila nga ang gisulti ni Jesus, mahitungod gayud kang Juan nga magbubunyag. Alang kang Jesus o sa mga tumutuo kaniya, si San Juan maugayod ang Elias. Dili sa dagway kanunay nga pag-abot
sama sa iyang paghawa. Kay kibalo kita si Elias gikuha sa Dios diha sa whirlwind of fire. So mao pud ang ilang preconception nga mao pud ang pag-abot ni Elias, ug ang pag-abot niya mao gyud ang paghatag og kalinaw, hustisya, ug tudluan sila sa maong o tama nga pagsimba. Pero dili nila makita kini sa dagway ni Juan Bautista. Nganuman, kay naalagi sila preconceived idea mahitungod kang Elias. Mo ni mga kaigsunan nga atong pamalandungan nga di ay kita magbantay sa atong kaugalingon mahitungod aning mga preconceived idea nato. Kana bang nanatay gihuna-una daan na nanatay gi-expect daan, nanatay gi-drawing daan sa umaabot. Mao nga usahay gusto nato ang Dios mo fit in na lang sa atong drawing. Gusto nato ang Dios mo appeal na lang o mo pahaom na lang diha sa maong drawing nga atong gihimo alang sa atong kaugalingon. Preconceived na nato. Sama pananglitan, karon hapit na magyong Pasko. Usahay nakagi-expect kini gyud ang ihatag sa akong asawa. Kini gyud tagan jud ko sa akong asawa og kanang maayo kayo o nindot kayo nga cellphone. Ang imo pong asawa nag-expect pod kini ang akong bana muhatag yun sa ako og anindot kaayo anindot kaayo nga kwintas nga dugay na nakong gipangandoy na kay preconceived. Unya pag-abot sa Pasko, wow, na-excite ka kay ang wrap sa gift daw murag wrap sa cellphone. Unya pag-ukab nimo, Ginoo ko, imbis cellphone, listahan manoon sa mga utang nga loan. Kay nimo nga naana ang nindot kaayo nga kwintas pag-ukab nimo, pag-ukab nimo di ay ang gihatag sa imo usa lang ka fake o lubot sa baso nga kwintas. Ma-discourage ta kay wa ni fit in sa atong huna-huna. Expectation. Muna mga kaigsunan, nga diha sa Advento, nindot nga madungog nato ning maong pagbasa. Kay dako kayong posibilidad nga masusama niini ang pag-abot ni Kristo. Nga mingon kita, we expect Christ to come. Pero maingon si Kristo kanato karon, niabot naman ko. Diha sa imong paghuwat sa Advento. Pero wa man ko nimo dawata. Kay lain ang imong gi-expect. Lain ang imong gipaabot. Lain ang imong preconceived nga pag-abot nako. Mao na mga kaigsunan nga di ay diha sa atong pagpaabot kang Kristo. Wala lamang ta nagpaabot sa second coming niya, na may pagpaabot nato ikaduha diha sa pagpangandam diha sa iyang kasaulugan sa Pasko. Ikatulong pagpaabot nato that Jesus will come in a way to meet us in our experiences in life. Pero sa di nato makita siya diha sa pag-abot na niya tungod kay kita nag-expect sa lain nga pamaagi. Busa, aron mahimo nga ang atong pagtuo, mahaom gyud diha sa Ginoo, kinahanglan abli, inclusive, dili exclusive sa atong mga expectation. Kay siya may moabot, nanablihan nato atong kasing-kasing hunahuna sa pamaagi sa iyang pag-abot.
aron ato siyang mailhan, ato siyang madawat, ato siya nga mahibalag, mahimamat sa atong kaugalingon. Kay daghan kaayo mga igsuon nga mga Katoliko nagtuo kang Kristo apan wa pagani kasinatian sa presensya ni Kristo. Daghan kaayo nga mga aktibo sa simbahan pero pangutan-on nimo unsa may kasinatian nimo kang Kristo? Na sinati ba nimo si Jesus imong kinabuhi? Wa jud. Wa nganuman dili tungod kay wa niabot si Jesus niya. Wala ni hatag og kaygayunan sa pagsinati kundi lahi ang atong expectation mao na nga di nato masinati ang tinuod nga buhi nga Dios. Busa uban niini miingon si Jesucristo kanato nga siya sa iyang pag-abot usab i-reject sama kang Elias ato nauntang putlon ang chain of rejection nga usahay naapa sa atong panahon. Chain of rejection sa presensya ni Kristo. Hinaot mga igsuon nga kining Eucharistia karon nga atong gituhan nga mao ang highest expression of Christ's presence in us. Dili lang masirado sa ulugon sa usa ka ritual, kundi unta usa ka kahigayunan nga tinuod gayud natong masinati ang Dios diha sa atong taliwala. Ang buhi nga Dios, ang Dios nga atong gipangindaman sa pag-abot diha sa atong kinabuhi diha sa dagway nga ato gayud siyang mahimamat sa iyang pagkasiya. Hinaot paunta. Palihog manindog.